na sa nani mong pagama ni Gimay. Pagama ni, sa may kagama ni ba? Apo na lang ba? Apta uy! Tuot pa, paplitin sa di ko gasolina nga to kap. Kaya bisa pinatan ta sa station ba? Pangita sa kaya sundan right. Na to, sud na to. Full tank na. Yun. Mahal na ya. Sa pinta na nagdaan ako ba? Balik ako ba? Oh, wala ba yung gasolina lagi? Wala ka palit? Wala ka naman pada kwarta, 50 lagi pada mo na kasi 71 naman ang litro. Uy, kamahal ako sa litro gud. 71 ng litro? Hala na sa litro, no? 71 na. Pero bisan tuod, 71 ng litro. Di ni siya ngay kabalaka. Kaya kato pag bagyong udit, hingagi ba itong 80 sa gatos, 120. Kung hingagi ba ganyan, 170 pinakamahal, yung gipilakan pa. Kani ba mo 70 rang litro? Kaya raya po na ito na. Sa ato ba kay mahal magasolina? Mamahal po mga paninda. Oo, kanang mga palitunon gud nga sama sa bugas, utan, ug mga sudan, mga isda. Mangmahal nga siya kay pinangla man og panginabuhi ang mga tao kay mo gamit ng gasolina na. Tinuod na siya. Dam sao naman to ni. Aw, mapugos ng tani og palit og tunga sa litro na lang. Imbis kay usa ka litro ato mapalit, tungaon na nato kay ug natay mga lakaw. Magmotor lang, magsakay lang ta, katunga lakaw lang. Kay utdan na gasolina. Bisag tuod nagmahal ang preto no dun eh. Pero ay di pa mo. Usa man rin musos. Nalagi mo sus. Unsa man lagi na? Apante.